Angels of the universe! What's up? Welcome back to my channel. In this video, ako lang i-share sa inyo ako ang experience sa extreme water ride aning disco boat. Grabe, hurot akong ginhawa o sinyagit. Dili lalim. Basta ang tip nako sa inyo kung mag-ride mo ani, gunit lang yun taman sa ginhawa, ayaw buhi. Gunit lang yun, bahalag magkinaon sa gunit lang yun, kaya aron di ka malabay sa tubig. The best experience ang ako ang nagian aning disco boat ride. Ug tuod man ako namong patanawon aning ako ang video. Don't forget to subscribe.